Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Anian na pod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ug ania ang maayong balita sa Cebu. Pagkahuman sa 16 ka tuig, mibalik sa Cebu ang pagpahigayon sa Philippine Travel Exchange o PHITEX nga giorganisa sa Tourism Promotions Board. Ang PHITEX mao ang nataniyag nga government-organized travel trade event nga magpasundayag sa mga manindot nga tourism attractions, establishment, services ug mga produkto sa nasod ngadto sa global audience. Kini usap nagsilbi isip usa ka marketing event nga magtagbo sa mga international buyers ug Philippine sellers pinaagi sa usa ka tabletop business appointments. Maghatag usab kini og mga valuable education experience ngadto sa mga local stakeholders and academia members ubos sa tourism sector. Ang tema karong tuiga nakasentro sa sustainability sa Internet of Things ug nagpromote sa nationwide digitalization ug sustainability efforts sa pagkabot sa global demands. Ang 2023 PHITEX naghatag og gigayon alang sa usa ka business-to-business interactions tali sa 100 ka mga buyers gikan sa 18 ka nasod ug 188 ka mga Philippine sellers delegates gikan sa 122 ka mga kompanya. Ang duha ka adlaw nga kalihukan gitambungan mismo ni DOT Secretary Cristina Frasco, DOT officials, tourism stakeholders ug mga private sector representatives. Ug ato usab paminawon ang maayong balita sa Bohol. Walay makatagan kung kanus agid mo igo ang katalagman. Maay na lang kay taliwa ning tanan, mahimo kita nga mangandam aron ang biktima kaminusan ug ang daotang epekto sa katalagman mapugngan. Sa earthquake drill nga gihimo nining bag-o lang, usa ka kusog galinog ang sa simulation girespondahan. Kuman sa duck cover and hold, organisado ang mga tao pagawas ngadto sa luwas nga site, wala agad manggigukod. O kay nangatumba na ang mga poste ug wala na'y kuryente, gipagawas dayon sa Tagbilaran City ang Mobile Incident Command Center nga hitsa sa komunikasyon ug mga computers. Dinhi magbase ang pagresponde sa mga emergency responders sa City DRRMC. Gipaandar kini sa generator ug may backup pa nga solar ug wind power. Sa nalumpag nga building asdang dayon ang search and rescue team. Dala ang mga special equipment aron ang survivors nga naipit in taon luwas dayon at that moment. Sa mga nasunog dala sa gas leaks, ang Bureau of Fire Protection team habtik gipatay dayon ang gas leak ug sa tubig mipasirit. Sa kagubot dala sa mga tao nga nahadlok magkuwang ang pagkaon, ang kapulisan dayon ang mga aksyon. Sa nagkarayot na ang crowd control unit sa pulisya arangkada, ang water cannons sa mga bumbero mo'y gipatira. May pahibaw dayon ang gagamahanan nga may disaster relief nga pagasugdan. Aron mo kalma ang katawan kaysa pagkaon sila panghatagan. Nining tanan nalipay ang mga taga NDRRMC ug sa gihapon ilang gisulti. Ang earthquake drill himuon gyud permi aron nagkatawan maanad ug wala na unyay magpatakang dagan ug sa disgrasya na hinuon maabtan. Gikan diri sa third quarter NSED sa Old Airport sa Tagbilaran alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ania usab ang maayong balita sa Siquijor. Nagkahiusa na usab ang mga katawhan sa Siquijor, lokal og langyaw, batanon ug gulubatanon sa ika-52 nga anibersaryo niini. Kaniadtong Setyembre 17 nga giuluhan sa amahan sa probinsya, Governor Jake Vincent S. Villa. Gisugdan ang kalingawan kaniadtong Setyembre 1 pinaagi sa parada og Sports Fest, din highlight ang open basketball and volleyball tournaments, mga pabanda o mas gilang hudyaka sa Kapitulyo matagabi og Siquijor, Festival of Festivals nga nagsalamin sa kultura ug kasaysayan sa mataglungsod sa probinsya ug ang serbisyo sa katawhan o mas gilang halad sa katawhan nga naglambigit sa mga serbisyo ug programa sa kada ahensya nga kinahanglan og gipadangat nga libre ngadto sa mga Siquijornon. Nagpatigbabaw ang panaghiusa o pagpakabana sa matag usa sa maong selebrasyon. Gani, nisanong ang tanan sa Grand Parade Float Contest, Agritourism Trade Fair, diin bida ang klase-klaseng utanon, lokal nga produkto, mga hayupan, ug patsadang booth ug ang painting exhibit nga nagpabilib sa mga Siquijornon ug turista. Nakitirusab sila sa Siquijor Festival King and Queen on the search for Mr. and Miss Siquijor Tourism 2023, Baristas and Bartenders Grand Showdown, Island Masters of Mixology Cup, ug nagpasidungog usab sa mga retirees, mga winners sa ubang contests ug uban pang mga angay pasidunggan nga mga personalidad.
Si Governor Jake Vincent Sarmiento Villa ni padayag usab sa iyang mga proyekto, programa ug mga plano para sa kalambuan sa isla sa iyang State of the Province Address kun sopa. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose of Og di usab magpauwahi ang Negros Oriental alang sa ilang maayong balita. Gipaambit sa Department of Science and Technology, Science Education Institute sa mga kabatanunan ang mga kurso ug oportunidad ilawom sa Science, Technology, Engineering ug Mathematics o STEM. Sa pagbisita sa Science Learning Bus na gitawag og New Lab sa Dumaguete City, nadugangan ang kahibalo sa mga tinunan sa mga posibleng trabaho na ilang masudlan ilawom sa STEM. We orient them on the DOS scholarship offerings. We also provide them the STEM career guidebook. Nalalaman nila yung iba't ibang kurso at ano-ano yung mga opportunities nila if they pursue STEM as a career. Dili lang maukato ang tumong sa pagbisita sa New Lab sa Dumaguete City. Nang hatag pud ni og interactive learning sa mga tinunan kabahin sa laing-laing mga topiko sa agham og teknolohiya. So what's nice with this new lab, it can be converted into various kinds of laboratory, not just actually limited to biology laboratory. We can turn this into a chem lab or a physics lab, depending on the module being presented. I think my knowledge of microbiology mas nakaton ko kay hands-on man jud kayo ko din. I was more eager yun to pursue a career with relation to science or even in medicine. Naatol ang pagbisita sa New Lab sa pagsaulog sa ika-23 nga Regional Science and Technology Week na gipanguluhan sa DOST-7. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. O mga higala, 93 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.